gyud. Asa ka rin lang misa kay lami na kay kaon. Kilala kong kaliskis mo. Kaon, sige mo kinahuna. Lain man na nga misa imong giingon, la misa man na. Kana bang lain na? Na ay pare. Oh, kana ba? Misa to, dili ilang misa. Aw, oo, day sa. Oo. Tulis. May padayon pa na. Ngita ta, basig na adi ato sa ilo. Mangutana ka ta, oy nga asa nilang kapilya, lainan sige taglakaw kita kadumdum. Taw sa. Anay tao oh. Kana. Kay pangutana. Sige. Noy. Kanoy ba? Kanang asa ring kapilya dinhi kay wala lagi gini kadumdum manangkot unta may basa di ay. Kanang dana ay straight lang gyud mo ay magliko. Hindi totoo yan. Sige Noy, salamat. Na. Kana straight lang kuno. Ay, yun na pa. Asa? Mau nilandaan. Basta sintos tumoy. Ay mo pag binogo ha. Suwayan ko na to. Basig wala po sa tana. Ikaw una. Ay, ikaw ako gyud. Ikaw. Sige na ka. Sa man tong manuya oy nga. Manoy nga. Bata pa man to. Bata pa dito. Mura na mo to tiguang. Aw. Lago manggo kayo. Pero hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Lagi mo sa. Sama na to pag-agi aning musaka baka tas babaw. Musaka ingon sa straight on good. Nagbibiro lang siya. Agliko. Din mangita ng taglain pangutan. Mangita kay. Mabangga taning buhata. Di ta kaabot di ta ka panangkot ani kita ni dagkupan. Oh. Naitaw. Ito na pangutanon basig ba na. Na, ato doon na. Oy, Lo, naami pangutana ba? Asa din ang kapilya diri, Lo? Kapilya inyong ipangita, day. Ola. Musimba unta mo. Ola gina. Oh. Nagkot. Ngagto, lakaw mo straight. Dayon, liko, abot sa ilo, tuo. Dayon, mo straight na sa, dayon, muliko, paingon sawa. Kilala kong kaliskis Oh. mo. Oy. Abot dito sa silo, naay balay. No, agto mo pungutana, kaya ko asa ko kibaw, asa ng kapilya. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Hala, naunsa. Patudlo-tudlo, asa di kay baw asa kapilya. Bitaw. Mao gyud. Way klaron paguna pa. Kuan ang tabangga. Karon na dahan kay likuan. Aun sa ni ato sawayan. Sawayan ato kadiyot na. Puyaan ni eh. Puya eh. Nay balay mo. Mao na guro ni ay. Oh. Sa ato ta? Na, mata na ta dito. Sir, pwede mangutana? Unsa day ato mga ma'am? Kanang ikaw. Asang kapilya din sir, manangkot lagi mi? Aw kapilya? Naaray. Aw, managkot mo diha ma'am. Mayroon kay wala pa'y tao o di ba pa magsugod ang misa? Aw, may noon sir. Daghang kayong salamat. Salamat kay pagtultol namo sir ha. Kay tultulan ka namo sa dalan padung sa langit sir. Tultulan pa ingon sa dalan sa langit. Wa man gani mo katultol sa dalan sa paingon sa kapilya sa langit na banuon. Ano man? Kus gatingog. Kalimot ko. Nagkuta ba? Pwede pa may hulay lang sa nai mo. Hala, may tayo, walang tao. Mga tana daw mga. May agta. Sir. Mga tao. Noy. Ay, sa katawa, Noy. Mangutana may babati. Anong gagawin? Ana. Action. Na may pangutan. Sige, ali, di ko utan. Ikaw, ako, gyud. Ikaw. Sige na ka. Uy, ako una. Di mga anak na lang. Manuya, uy nga. Ano? Ini pa sa batong lagi mausap.
makita mo kata. Lagi mausad. Sige, mausad lagi. Saan man nato pag-agi ani? Tuara dito inyong giagian. Mo anak ka. Hello? Kami na adlib ana. Asya, tultulan daw paingon. Tultulan paingon sa lang. Tunggal mo. Tultulan